Hello Balangga! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw, hisgutan nato ang mother tongue sa ikatulo nga quarter. Kini ang goal nato karong adlaw, pag-ila o paggamit sa punglihok o verb base sa kapanahunan. Nahitabo karon, nahitabo na, ug umaabot pa. Andam na ba ka? Sige, magsugod ta. Ilha ang lihok ng gipakita sa hulagway. Blank si Karen. A. Nihilak. B. Nikaon. Ang sangtong tubag kay A. Nihilak. Unsa ang lihok nga gipakita sa hulagway? Blank sila si Loling ug Berto. A. Nagluto. B. Nitindog. Ang saktong tubag kay B. Nitindog. Unsa ang lihok nga gipakita sa hulagway? Blank sila si Oka ug Ada. A. Ni sayaw. B. Ni kanta. Ang saktong tubag kay B. Ni kanta. Unsa ang lihok nga gipakita sa hulagway? Blank ang pamilyang Santos. A. Nag-istorya. B. Nagdula. Ang saktong tubag kay A. Nag-istorya. Unsa ang lihok nga gipakita sa hulagway? Blank sa iyang kamot si Carla. A. Nanghugas. B. Nagkaon. Ang saktong tubag kay A. Nanghugas. Nasakto mo ba og ila ang mga lihok palangga? Good job! Ang punglihok mga pulong nga nagpahayag og aksyon. Kini usab nagpakita og lihok pinaagi sa lawas, baba, kamot, ug uban pa. Kini ang mga pananglitan sa punglihok. Nagkaon, nitindog, naglangoy, niuli, naglakaw, nilingkod, nagbasa, mubisita, nikuyog, nagilis, musayaw. Ang punglihok adunay tulo ka kapanahonan o tense. Una, nahitabo karon o present tense. Kaduha, nahitabo na o past tense. Ikatulo, umaabot pa o future tense. Nahitabo karon o present tense. Kini gigamit kung ang lihok kamulo pa gibuhat. Mugamit sa pulong nga kada adlaw, karon, matag adlaw. Mugamit sa unang gikit o syllable sama sa ni, mi, na, gi, nag, ug nang nga idugang sa gamot pulong o root word. Kini ang mga pananglitan: nihilak, mihikap, mikatawa, gibasa, giluto, nahadlok, natunaw, naglaba, nanghakot, nanghipos. Kini ang mga pahayag na pananglitan. Una, naglaba si Rosa sa sapa karon. Naglaba ang pong lihok. Ang timailhan o signal word kay karon. Kaduha, nanghakot sa sagbot si Alona adlaw-adlaw. Ang ponglihok kay nanghakot. Ang signal word kay adlaw-adlaw. Katulo, matag adlaw nanghipos sa iyang sinina si Maria. Ang ponglihok kay nanghipos. Ang signal word kay matag adlaw. Kini ang ikaduhang klase sa kapanahunan sa punglihok. Nahitabo na o past tense. Kini gigamit kung ang lihok nahuman na. Mugamit sa mga pulong nga gahapon, ganina, niaging tuig, niaging simana, niaging bulan, niaging Pasko. Mugamit sa mga unang gikit o syllable sama sa ni, gi, ug nag nga idugang sa gamot pulong o root word. Kini ang mga pananglitan nga pulong: ni sunod, nagbasa, nilangoy, nagluto, gikaon, nagtinda, giluto. Tan-awa ang mga unang syllable kay kini ang signal para mahibalaan nato nga kini nga pulong naa sa nahumana nga tense. Kini ang mga pahayag ng pananglitan. Una,
Nilarga kami sa probinsya ni adtong niaging tuig. Ang signal word kay niaging tuig. Ang panglihok nilarga. Kaduha, nagtinda sa prutas si nanay gahapon. Ang panglihok kay nagtinda. Ang signal word kay gahapon. Katulo, gikaon ni Lorna ang pans ganina. Ang panglihok kay gikaon. Ang signal word kay ganina. Kaupat, nibisita si Puloy sa iyang lola niaging Pasko. Ang panglihok kay nibisita. Ang signal word kay niaging Pasko. Ang ikatulong klase sa kapanahunan sa panglihok kay umaabot pa o future tense. Kini gigamit kung ang lihok buhaton pa o mahitabo pa. Mogamit sa mga pulo nga ugma, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig, unyang hapon, unyang gabi. Mogamit sa unang gikit o syllable nga mo, ma, mag, pag. Mogamit usab sa ulahing gikit nga on, hon, an. Kini ang mga pulong nga pananglitan: lutoon, basahon, hatagan, mubisita, mukaon, muinom, magluto, magsulod, magbasa. Kini ang mga pahayag nga pananglitan. Una, lutoon ni mama ang karning manok unyang hapon. Ang panglihok kay lutoon. Ang signal word kay unyang hapon. Kaduha, mubisita si Arnel sa iyang amigo sunod bulan. Ang panglihok kay mubisita. Ang timailhan o signal word kay sunod bulan. Katulo, mukaon sa ice cream si Teresita ugma sa buntag. Ang panglihok kay mukaon. Ang signal word kay ugma sa buntag. Ilha ang panglihok sa matag pahayag ug ang kapanahunan niini. Kada adlaw naligo sa banyo si Nonoy. A. Nahitabo karon. B. Nahitabo na. O C. Umaabot pa. Una, pangitaon ang panglihok. Ang panglihok dinhi kay ang naligo. Ang naligo unsa man? A. Nahitabo karon. B. Nahitabo na. C. Umaabot pa. Tan-awon nato ang signal word nga kada adlaw. Kini kay naa sa A. Nahitabo karon. Sugdan ta ang pagtubag. Una, magbasa sa libro si Juan, sunod bulan. Ang atong panglihok ani kay magbasa. Unsa man ang magbasa? A. Nahitabo karon. B. Nahitabo na. O C. Umaabot pa. C. Umaabot pa. Ikaduha, nagluto si Mayo sa isda ganinang buntag. Asa dinha ang panglihok? Nagluto. Unsa man ang nagluto? A. Nahitabo karon. B. Nahitabo na. O C. Umaabot pa. B. Nahitabo na. Ikatulo, musimba si Jonah sunod Domingo. Asa man dinha ang panglihok? Musimba. Unsa man ang musimba? A. Nahitabo karon. B. Nahitabo na. O C. Umaabot pa. C. Umaabot pa. Kaupat, nagsaka sa bukid si Carla karon. Asa dinha ang panglihok? Nagsaka. Unsa man ang nagsaka? A. Nahitabo karon. B. Nahitabo na. C. Umaabot pa. A. Nahitabo karon. Ikalima, nagistorya ang pamilya Ramos kada buntag. Asa dinha ang panglihok? Nag-istorya.
Ang nag-istorya unsa man? A. Nahitabo karon, B. Nahitabo na, o C. Umaabot pa? A. Nahitabo karon. Sakto ba ang imong mga tubag palangga? Excellent! Basaha ang istorya ug ilha ang 7 ka mga punglihok nga gigamit ni ini. Si Mila. Si Mila usa ka batang buutan. Gahapon sa buntag nakakita siya og pitaka. Pag-abot niya sa eskwelahan, iyang gihatag ang maong pitaka sa iyang magtutudlo. Pagkahapon, naay bata nga nangita sa pitaka. Gitawag sa iyang magtutudlo ang maong bata, ug gidayeg si Mila. Nagplano siya nga hatagan niya si Mila og medalya karong umaabot nga Recognition Day. Unang punglihok ang nakakita. Sunod nga sentence, unsa kaha ang punglihok? Gihatag. Sa sunod nga sentence, unsa man ang punglihok? Nangita. Sa sunod nga sentence, duha ka buok ang punglihok. Unsa man kini? Ang unang punglihok kay gitawag. Unsa man ang ikaduha? Ang ikaduha kay gidayeg. Sa sunod nga sentence, aduna po'y duha ka punglihok. Unsa man ang una? Nagplano. Unsa kaha ang ikaduha nga punglihok? Hatagan. Kini ang mga punglihok nga gigamit sa istorya. Nakakita, gihatag, nangita, gitawag, gidayeg, nagplano, hatagan. Sakto ba ang imong mga tubag? You earned a gold star! Basaha ang mga pahayag nga gikan sa istorya nga imong nabasa. Ilha ang kapanahunan sa mga gibadlisan nga mga punglihok. Kini ba A. Nahitabo karon, B. Nahitabo na, C. Umaabot pa? Una, gahapon sa buntag nakakita siya sa pitaka. Ang saktong tubag, B. Nahitabo na. Ikaduha, pag-abot niya sa eskwelahan, iyang gihatag ang maong pitaka sa iyang magtutudlo. Ang tubag, A. Nahitabo karon. Ikatulo, pagkahapon, naay bata nga nangita sa pitaka. Ang saktong tubag, B. Nahitabo na. Kaupat, gitawag sa iyang magtutudlo ang maong bata o gidayeg si Mila. Ang gitawag o gidayeg kay A. Nahitabo karon. Panglima, nagplano siya nga hatagan niya si Mila og medalya karong umaabot nga Recognition Day. Ang nagplano og hatagan kay C. Umaabot pa. Good job, palangga! Mission accomplished ka karong adlaw. Kini ang natun-an nimo karong adlaw. Pag-ila o paggamit sa punglihok o verb base sa kapanahunan. Nahitabo karon, nahitabo na, umaabot pa. Nalipay ako kay aniya ka sa atong pagtulunan karong adlaw. Daghang salamat!